Back guys, nagsakay na ako of shuttle bus going to terminal. Laga na ni Hello. Abot namin ni Ate. Abot namin. Agi mi sa balay ni Angkore. At! Asa ka? Kauna ka? Ayo! Ayong gabi eh. Tira ko agi. Hi! Basta. Uy, daga naman day tao dire. No, daga na kay tao sila guys. Oh. Hi! Lisa. Hindi ako dala. Dali kayo pag-amin. Oo, kayo na mo sa amin. Pagili ay nagluto guys. Agay! Alam mo lakaw sa deko ka. Diyan na kayo motor. New haircut. Kung maghatod ko, kwarta matang padalan sa isoon. Tatay kami ulo. Dili, tiga, pang pista daw ni Nina. Dalo kaon ako daan. Mukaon ko daan. Maghatod ko kwarta sa isoon. Tatay Camilo. Kamito. Alam ka. Uy, kisa ba may mga tao dire? Wala ka pa na yung wallet manong? Ay, nini ka ba ka dahil na? Nais mamay, wala pa? Ha? Pinapon sa mamimidan.